Tungod sa pagtumaw karon sa duda o sa duha ka mga suspitsado sa linuog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lisilawan, ang city prosecutor naglaraw sa pag-consolidate sa duha ka mga kaso. Samtang ikaduhang suspitsado gipaubos sa neuropsycho exam. Si Luan Merondina sa report. Alas 12 ganihang udto, nabalik sa Lapu-Lapu City Police Custodial Facility ang 43 anyos nga si Renato Lienes alias Renren human kini mapaubos sa neuropsycho exam sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Sa gihapon, higpit ang seguridad nga gipatuman o wa kami tuguti nga mahinabi namo si Renren. Tungod sa kabrutal sa krimen, bot masiguro sa kapulisan kung anaaba sa saktong pangisip ang suspitadong si Renren Lienes, hinungdan nga gipaubos siya sa neuropsycho exam. Itong suspect sa ni Christine, kuan siya na psych and mental evaluation na last Saturday, tapos karon ang last day. We're waiting for the feedback. But initially, hopefully, we'll know kung ano sa iyang status, sa mental status. Hinuon, nasayra namo gikan sa pangu sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center, Dr. Renato Obra, nga gipaubos sa series of examinations ang suspitsado apan wa pa niini ibutyag ang resulta. Sa pagkakaron, wala pa hingpit nga nakaduso og reklamo sa City Prosecutor's Office ang Lapu-Lapu City Police batok kang Renren Lienes tungod kay padayon pa ang paghanay sa mga ebidensya. Apan alang kang Lapu-Lapu City Prosecutor Rozo Zaragoza, mamahimo man gihapong masangat ang reklamo bisan kung wala pa makapirma og affidavit of complaint ang mga ginikanan sa biktima. Adili naman maka-affect kay ang kanilaging krimen once mahitabo ning usa ka krimen, ang number one nga victim ani ang society man. So ang law enforcer pwede maka-file even without the signature of the victim or parents of a victim. Gipasabot sa prosecutor nga kung ugaling hingpit nang mapasaka ang kaso, batok kang Renren Lienes, hayan i-consolidate sa piskalya ang duha ka mga kaso o posibleng adunay usa niini ang mabasura. So far sa akong naibaw-an sa mga statement nga nang gawas sa media, wala man niingon nga conspirator silang duha. So either way naagi usa nga ma-acquit or ma-dismiss ang kaso. Uban ni Renan Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisda.